For today's video mga higala, para sa atong ikaduha ka adlaw nga Bible trivia. Familiar ba mo anang Ark of Covenant? Mao kini ang gibutangan sa 10 Commandments katong tipan nga nadugmok sa diyang nasuko si Moises iyang gibundak, no? So daay butanganan ni adto natong bato tipan nga gisulatan sa napulo ka sugo. Okay, mao kini ang gitawag og Ark of Covenant or Arka sa Kasabutan. Unsa kining ang pangutana dinha is unsa kining bililhon nga metal nga naga-cover o nagasakop sa Arka sa Kasabutan or Ark of Covenant og nagaputos niini sa iyahang puste, sa iyahang handle para mo balance og naasay crown nga gibutang na metal nga giputos ni adto. Ang tubag mga higala mao kini sa Exodus chapter 25 verse 10 to 14. Bulawan mga higala. Katong Ark of Covenant giputos to siya og bulawan sa sulod og gawas and naasay corona giputos usab sa lunlun nga bulawan. Bisan ang iyang handle sa kilid lunlun bulawan. Kung makita ninyo nang naa sa atong kilid ang iyang box, lunlun bulawan, ang corona sa ibabaw, bulawan, kanang iyang handle nga tag sa kilid, mao na ang bulawan gihapon na siya, giputos og bulawan, kay mao kana ang mag-balance sa ana nga box mga higala. Mao na siya ang Ark of Covenant. Diha gisulod ang napulo ka sugo nga tipan katong gisulatan sa Dios nga bato nga tipan. Okay, unya ang giputos na siya sa bulawan. Ang ikaduha nga pangutana mga higala para sa atong Bible trivia for today is unsa ang ginakaon ni Juan Bautista or John the Baptist. Okay, mao na ang atong ikaduha pangutana. Ang tubag niya na mga igsuon mga higala na sa Matthew kapitulo 3 versikulo 4. Ang iyang ginakaon mao kanang locust o honey or kanang ang locust mao kana ang hipan-hipan sa amo ang pinulungan or sa banana sa Tagalog or sa Bisaya o banana is dulon. I don't know sa inyo ang pinulungan pero sa amo hipan-hipan kana nga picture kini siya mao ni siya ang hipan-hipan mga higala sa among sinultihan. And honey bugos mao na ang ginakaon ni Juan Bautista or John the Baptist. Makita nato sa Matthew kapitulo 3 versikulo 4. O mao kana ang atong Bible trivia karong adlaw January 2 mga higala. Daghang salamat ug ayot makahatag kini og additional knowledge para kaninyo.